Angay ka nga ibaligya ko na lang ang negosyo ni Lolo. Ay, nawa masag ko yung mga paabangan. Bahala na. Ako ning ibaligya ni Noy Mihoy. Ginansya kayo ko, ani. Para paliton lang ang mga karaan sa kanan. Krindot, ana. Pero tayo pa. Tinuod ka nga may kwarta siyang ikabayad. Kadako sa maong kantidad. Unya, makapalit siya. Ordinaryo ra siyang trabahante ni Lolo. Unya, may mililyon siyang kwarta. Ngigagod. Uy, dili ka nga siya ang nagkupot sa kwarta ni Lolo. Animal. Lutuon man kaha ko niya sa kagalingon akong mantika. Animal yung tiguwangay. Dili mahimong imo kong maisahan do. Nga imo kong mailad. Mauday nga dili yun ako makita ng kwarta ni Lolo. Kinaara din nimo. Karon ka. Kanaugon ako siya. Nga natuog sa sakyanan. Tukon trang tiguwanga ka kung dili mo iuli ang kwarta ni Lolo. Isunod ta ka niya sa iyang lubnganan. Nagtuo kag makapangilad pa ka na kung tiguwanga ka. Bisa nag-una pa ka na ako sa duyan do. Pero mas marok pa ko di mo. Dili ko di mo mahimong tunton. Ay, kapugnaw ba di ining dapita, uy. Nindot unta kay dili na kinahanglan og electric fan. Tipid jud kaayo. Lami kay ikatug. Ang problema lang kay sa kabugnaw, makaihion man sa tasigi, uy. Ginanap ako mo gawas traba kay tuwa sa gawas ang ilang CR. Hak na gyud ini ron. Antuson ko balang ka ni akong kaihion, no? Kutob na kabuntag. Ang pangutana ini, kung makatuog pa sa kakog balik, ini akong gibati ron. Mura naman ni kabutonon ang akong pantog. Dah, mala na, eh. Kaysa mukanaog kung ako rang usabi. Pangit-ngit ra ba sa silong? Bisan og naapay suga sa atubangan ni ining bay. Ngit-ngit paghihapon kaayo ang palipot. Kay, sa pagkudlong orasa. Pasado 3:00 pa sa kadlawon. Usa pa lang unya ako makitaan des gawas. Ay, bahala na eh. Magpiyang na lang kong balik. Huwata na lang ako muhayak na. Tagnawa. Ay, dikit mada. Murag makaihit na chat ko. Ay, mabangon na lang ko eh. Suwayan ako pukaw si Potensyano. Bahala nagmasuko siya. Igo-igo gid ako ning bahay nila ni Ma'am Denise. Igo-igo yung mahadlo ka kung mag-inusara ra ka mo puyo. Ay! Mo di tingaling miadto siya sa syudad o gibiyaan na lang niya dinhi bisan og nindot pa. Gawas na lang tingali kung may lain siyang ikauban. Imposible sang wa siya kauyab dinhi no. Nagwapa man siya. Uy. Apli man lang kita ang kwarto ni Potensyano. Ako liliun, bi. Uy, wak man da siya da siyang Katri. May kawasap siya. Yay, kini. Nangihi sa tingaling amaw ay. Magdali ko. Aron nga mag-abot pa mi sa silong. Kung unsa man gani. Ato na lang ko manghihi tungkol sa giparkingan sa sakyanan. Kaya naamsab dito si Noy Mihoy matug. Dili na kayo hadlok. Magdalit na kong kanaog. Nagkang-aang putahan paingon sa gawas. Sa ato pa. May gawas yun lagi si Potensyano. Katog na. Actually doon kong mahada nga huwag ko masagas taas sa bahay nila ni Day Denise. Katog na ba din sa kawas? Bisan di ako susa sa kanan o nagtikungkong. Di magyapon matabang ang katugnaw. Namukaw na ko ang kabugnaw. Mihoy. Potensyano, ikaw din ha. Kinsa ulit as tanaw ni mo, ha? Si Lolo? Nga dugon.
Nakurat lang ko kay kalit lang kag tingog diha. Kalit ka lang magtambo diha. Diha sa bintana sa kanan. Kaysa ba di makuratan na na, eh. Anong niya magka? Wasag ka makatog? Wa. Ikaw. Nakatog ako kadiyot. Pero bugnaw magkayo. Nagkurugos ka bugnaw. Mayo hinoon nga, bigawas ka kay musuod na sabkos bay. Di matabang dinihi mo igdaan sa kanan. Grabe katugnaw yun, tunog kayo. Magdungal lang tag sa kana. Kadiyot kay naog ko. Ay, bida, makurat-kuratan mati na mong tawhana ka. Mitambo mo kagagkalit niya sa tubangat sa kanan. Nagduko biya kong mikanaog. Dali ba ni mong naabot diha? Pagi ako kay munaog na ko. Putisyano. Gano ko di. Ganong kalimang ko na mong gidasmagan, ha? Nadasok ni nung gusto yung sikanan. Gano ni, ha? Hain ang kwarta ni Lolo. Unsa? Nayabag na ni. Nagsige naman noong ko gata-hata o kanaog ini. Kadlok pang itikang pagkanaog sa agdanan. Uy, muraman og may mamira na ako gikan sa silong. What na good. Marag magawas na kining ihi na ako ba? Kadugay mas ang potensya nung may balik ikaw ng ihi. Uy, huwat-huwat ako niya din sa hagdanan aron nga magpahuwat na lang sab ko nga mangihi ko kadiyot. Ay, sana pa di. Uy, bahala na. Mudagan ko og manaog ko. Unya, mulahos ko pa ingon sa sakyan na. Niyan ako ito pa nga sa sakyanan. Dili na lang ko mangihi. Ano gusto nun? Oh. Ikaw ang naghipo sa kwarta ni Lolo. Hinungdan nga nagkwartahan ka, di ba? Dili, dahon. Wa ko kwarta. Wa na ko kwarta ni Lolo ni mo. Si Potensyano og Nemi Hoyon. Naglalis sila. Saan na ilang gilalisan? Uy, ihiun na ba ko da? Bahala na. Unya na ko mo doon. Bangin sa ko dari. Suman, di ka bukan? Kung di ka mangkon, gabot ka. Uy, hala. Hinad na putol ang agas akong Bukan ko! May dagang. Kinuha ko. Dili lagi din ang motiwas ang gawas ang akong ihi. Usap ilang gilalisan. Uy. Oo, man na sila mga batang umidagan ko ganina pa ingon din ito mga sakinan. Ay, madaeron sila. Ikaw kung namakaka. Huwag pa na magkika ng ilang tingso sa sakyanan. Minod na sugod ang tumbos ko sa akong liog, sir. Nasamad na ko. Dili ka masamad lang ka. Laslasan na juga sa imong ubul-ubul buang ka. Kung di ka mutugan ako, sinuod ko na hain ang kwarta sa abuan. Sir, wa. Karon, nag-sir ka, nagbalik na ako. Dili ba nga, nagpotensyano naman ka na ako? Karon, sir na? Kung tipiong taka din nilo na? Huwag yung makalaban ni mo. Kaya ni atas ang ngit-ngit na bahin o layo sa mga silingan. Nung, sir, mo ba ka na hinungdan nga imo kong giguyon paingon din eh? Plano gid ko ni mong patyon. Tumpak. Mao ka na mahitabo ni mo. Kung dili ni mo iulit na ako ang kwarta ni Lolo. Wa ko'y mauli kay wa na ko ang kwarta ni Lolo ni mo. Baka kun... Ayaw dong ni doon na Gamay na lang. Ug mudor sa yung kutsilyo sa imong liog. Wa, tinuod akong gisulti. Wa na ko ang kwarta ni Kapitan. Ayaw kong patuho, anak. Dili ka kalit nga makwartahan kung wa pa ni mo ang kwarta ni Lolo. Hain mo kinitago eh. Suman ha? Gibutang ni mo sa bangko? O imong kitaguan sa inyo? Tubag! Digikan sa imong apuhan ang kwarta nga naanak ko karon. Dili? Dili ha? Dili! Ha? Kalit ka na kwartahan. Plano ba ni mong paliton ang negosyo ni Lolo? Unya, patuhoon ko ni mo na dili nagikan ni Lolo ang maong kwarta? O suman ha? Ha? Di juga mutukan? Ha? Kahumanti ka patya. Isunod na ko ang imong pamilya. Ay, aron matabla ang tanan. Animal! Tabang! Tabangin ko!
Buset! Karon, dili ka ikaw na hayaon. Madungagan pa yun. Animal! Tabagi ko ninyo. Tabagi ko ninyo. Potensyano! Hoy! Ayaw, iwag ka ng flashlight sa imong cellphone ako. Bawa, gikan ni recover. Kung hindi ka gustong mamong. Maluoy ka na. Tabagi ko na. Kawatan ng tawana. Iyang gikawat ang tanang kwarta ni Lolo. Tinuod na nun, Tinuod ay. Wa kumangawat. Di ka siya lulo ang kwarta nga naahan ako kanon. Ayaw kong patuwa. Ano? Saan ba? Ayaw, oy! Bidaog ko gluto. Nakadaog ko. Muna'y tinuod. Baktakon. Tinuod akong gisulti. Di may tabong ipilin ako ni Kapitan ang iyang kwarta. Higutado kay sa kwarta si Kapitan. Kung imposible pakuptan ni niya kininako. Nasayugid ka nga kuhaon sa mong apuhan ang mga abang matag adlaw. Buset. Unsay tabo din eh? Ma'am, si Potensyano ay! What it is? Nagsulti lang mi ni Mihoy. Wa lang mi magkasinabtan na igod. Pero okay na. Noy, tarangong tara mong t-shirt be. Nakumutin hulog sa moda. Dali na, Noy. Musak ka ng mga kastaas. Dali na. Abi na kung unsa na inyong gikagubtan din eh. Nay, si Potensyano ay! Bisan asa kini si ibutang uy, maldito kay na siya. Hoy, kita na ba ko ha? Saan ba? Kita ko! Imong kitiunan og kutsilyo ang liog ni Noy Mihoy. Noy Mihoy, no! No! Tinuod ba ni? Kita mong may kutsilyo ang akong mga kamot. Ngawa man. Akong tudlo ra, akong gidulit sa liog ni Mihoy. Dili ba, Noy? Noy? Mugi ka nimig sa iyo niya ni Mihoy. O sana sa mong mga gikasabutan ganina. Dili ba, Noy? Biyaan mi ninyo din eh? May mahingdanon ming buhaton sa syudad. Wa sad mi katampo din higod. Mubalik lang unya ko kun mahuman nami. Sige. Nya, muna na ko ninyong saka ha. Pahuway makadiyot Noy, Mihoy, kay mubiyahe para batag sayo niya. Ginoy. Muna ko ninyo. Praning yung tawhana, uy! Una-una pagsaka ay... Noy Mihoy? Okay ako, ma'am. Na, ako no, dili ko okay, kay naputo lang akong ihi kaganina. Mutiwa sa tingali ko, uy. Kay murag puno pa magini akong pantog, uy. Mangihi sa bitaw ko. Maoy hinungdan nga, nigawas ko. Dali na sa banyo. Una nalagsak ka sa taas, Noy Mihoy. Pabuto talang mo, ma'am. Hey, hinda, uy. Clover, sige na. Uban na lang nila ni Potensyano balik sa syudad. Kami na si nanay ang bahala din eh. Ay, nay. Kay baba yung jud ka nga, dili ko gusto mo, biya. Nakasabot man ko, Clover. Pero dili mahimong biyaan mong dugay ang imong mangho dito sa syudad. Uy, nga siya ra. Nagkinahanglan sa di mong bata. Balita ibaya na yung kunin niyo ha, kung makita na si Piolo, nay ha. Sige. Ay, Sige na. Nagpaabot na sila ni mo. arin ako, Ma'am Denise, nay sites. Hinaot pa unta nga makita na ninyo si Piolo. Hinaot pa unta. Ay, lagi ko, oy! Apurado ba, oy? Ay. Nay, tibok gabi ikang wa makapahuway. Ingon ka man usab, ma'am. Nay, kinahanglan mo pahuway ka. Pasagding ako lang una ang mupadayon sa pagpangita ni Piolo. Dili ko muhunong hantod nga dili na ko siya makita, Nay. Imposibleng kalit lang nga mawa ang iyang lawas sa ubo sa pangpang. Mahimong husto ang kapitan gabi sa iyong gisulti. Mahimong may laing tao nga nakabangal ni Piolo o gidakin eh. Nay, dako pag posibilidad nga buhi pa si Piolo, Nay. Gibati ko usab ka na. Buhi si Piolo, Nay. Buhi pa siya, Nay Sedes. Ay, grabe ha. Sana all kinintawana, uy.
Kadali ba nakatulog sa biyahe? Hayahay mo kay tan-aw nga naghigda sa pikas bangko ning jeep. Ako ini, ganun sa ka kung makatug. Ay! Tuka na ba kayo ko ay. Pero ganun di mo ko makatug eh. Naoy, sa ako yun yung kaguol sa pagkawa ni Piolo ba? Dili ko makaget over. Dili ko makadawat nga wa na siya. Hoy, Noy! Pagbantay! Ginoo ko ni mo, Noy, oy! Hala, nakatugang nag-drive, Noy! Huwag ka magkabantay nga may bastang ikasugat. Lahapit tayo noon ta, mabangga ba? Magani kinakalikay ka pa. Nasabot ko di ko makatuog iniron. Lubat-lubatan man tani mo, Noy, oy! Pasalo ako dahil. Hado ka, Noy. May mo mamupadapli ng una ta. Mas may na makasiguro ta ba nga makapahuway ka o mawa ng imundo ka. Una ta mo padayon. Padapli lang sa Noy. Dili. Nanatawa na sa mga kong duka. Wag yan. Kuratan sam ka, no? Hapit ni doon may madisgrasya. Waku pati ang duka, pero maasap din ang akong munahuna sa akong pag-drive. Natuas na naitabo kagahapon sa akong pagtukmo ni Piolo sa pagpag. Diyos ko, kadako na sa himo kong sa... Karon pa lang, kurang hinahinay na kong gikot-kot sa akong konsensya. Buotan nga pag-apong si Piolo. Nakonsensya kayo kung nagtanaw ni Sidis. Sa dihang nagsigi sa gilag. Hubag kayong mga mata sa paggilag. Pero unsay akong mahimo. Unsay angay kong buhaton. Dili ko mahimong ang kulo ng akong gibuhat. Dili ko mahimong mabilang ko. Mag-unsam lang akong pamilya kung mapriso ko. Masakiton pa ang akong asawa. Ugway klarong trabaho usab ang akong mga anak. Ako lang ang ilang kisalikan. Mag-unsa na lang unya sila kung mapriso na ko. Diyos ko. Dadon ko na lang unya hangtod sa akong lubong kining akong takusa nga akong nahimo. Nasayod kong huway kapasiluan ang akong nahimo, Diyos ko. Tawaton ko na lang unya ang imong isilot unya kanako. Kumusta ang kong anak? Ay, nailisa na nako siya, sir. Ang doktor, wala pa ba moabot? Wala pa mo subsir, oy. Pero labi siguro ni anak to karon. Kaluoy niyang tanaw. Ang akong anak. Managsama kay silag panagway ni Sir Paulo na. Usa may pangalan ni niya, sir? You think nasayot ko? Knowing nga kagahapon ko lang siya makita. Og ingon panining niyang kahimtang. Stupid. Papapasaylo alam ko, sir. Nalimot ko. Ay, tuod ay, no? Ay, hala, sir, tanawa. May aksyon o buka ang iyag mga mata. Anak! Nagbata ka na. Ako ang imong amahan. Si Orlando Bianca. Welcome home, son. Ala, ay, May mo bang hinayon mo sa pag-abli ang pultahan? Why? What do you mean, why? Wa ba mo makita ang sitwasyon sa imong igsoon? Nakita. Wis nga nung gibundak mo man pagkalit ang pultahan. Cause I don't care? ay, angay lamang manginlabot ka, sir, kay imo ba siyang igsoon? Wala ka maluoy sa ikahimtang, sir? Ay, salbahe si kayo nagabuhat ini niya, sir. Mantag siya pa'y naingon ni Ine, aron masayod siya kung unsa kasakit. Oh, do you have that wish? Jalan, sir? Kay ko na go on. Ipadayon og buka ka ng imong baba aron nga mukalit lang niya kag kahagba. Ay, Santisima. Paolo, o sabay tuyo mo? Ha? Gabisod ka man din eh. Nothing. Wa? O ganong niay ka man?
Gusto lang ako tanawon kung nagginhawa pa ba siya. Uy, I wanna make sure kawa na ko'y doppelganger. He's not a doppelganger. Imo siyang kaluha. Whatever. Huwag nahigmata na siya. Saan? ay igor magkatong bilihok-lihok tong ihang tabon-tabon sa iyahang mga mata, sir. Unya, wala dayon mo buka. Oh well. Balita ilan niya ko ninyo. Kung mo mata na siya, sir? Kung patay na siya. Uy, pastilan. Patimal nga pagkaanak. Way patasan. Asa liwat, sir? Usa. Hmm. Magsulti tao niya. Oh. Hello. Una, patay. Kabuwang naman lang yun. Ano nagkasulti man sa kuato ay? Haskang aha ka, papa. Impas naman ka kuane. Nasuko to sa kong giingon kung asa liwat da. Mapaggisapot na tungdaan si Sir Paulo. Ako pa yung gisamutan. Patay. Malimot lang unta in taon. Malimot lang in taon. Tatrace na nimo ang gibalhinan karon nga ospital sa doktor nga nagatiman ni Ella. Oh, good. Sige, paingon ko. Make her comfortable. Samtang wa pa ko maabot. Dali na kang natrace sa akong gisugo kagabi. Ang nahimutangan karon sa doktor. Nga gisangunan ko kaniatos pag-atiman ni Ella. Sa niyang nagsabak pa siya. Buang ka. Nagitunto ko nimo. And now, you will have to pay the price. Tinoy! Sir, nagkaon pa sa kusina, sir. Ako lay uban mo, sir. Si Tinoy ka ba? Dili, sir. Guryo ko, sir. Guryo. Pwes dili ikaw nga akong gipakita. Adto karon dayon sa kusina si Tinoy og parya. Pagdali! Oo, sir. Wait! Sir? Gusto ko mo sa kasalawak nga nimutangan karon sa akong anak. Og bantayan mo siya og mayo. Ni Sir Paulo, sir? Bugo ka ba? Nganong pabantayan ko man mo si Paulo? Nasakit ba siya? Oh, may lain din kang anak, sir? Huh? Sir, kung kayo, sir. Ay akong anak ang gidari ni kagahapon ni Tinoy. Gatua karon sa usas mga lawak sa taas. Ang bantay. Karon, hisabtan na ba ko nimo? You fool! Oo, sir. Bantayan ako, sir. Bantayan ako. Dili mo sa mahimong biyaan. Hangtod nga dili ko mabalik. Nagkasabot ka ba? Oo, sir. Kasabot kayo. Yo! Sa taas, sir? Atua si Tinoy. Og pari ana. Sa dili ka pa musaka sa taas, bugo! Sir. Aturgo, si Tinoy. Hey, kabuisit, Tinoy. Anong mas ganahan sila nga magpauban kanunay, Tinoy? Ako lang kanunay ang hibili ni Nisbay. Makalagot, oy. Time pasa. Asam dito ko magbantay. Dinis gawas kwarto o susud. Laya pud kon anher ko sa gawas kwarto magbantay, no? Sa palang tong urasa mabalik sila Sir Orlando. Tagdugay bagay na siyang balik kung mulakaw na siya. Sa sword lang ko. Pero nga, makadua-dua ko sa akong cellphone. Huwag makatuog sa kong dukaon. Wapabitay kalibutan ng akong gibantayan. Hayaya dinig danoy. Bugnaw kayong irkon. Pwerte kayong hayahaya ng mga dato. May kaugalingon pang ref sa kwarto. Una may mga pagkaon sa lamisa. Di pamantahon na magkakaon ng kaluhan ni Sir Paulo. Kaya natug man gihapon na ang turon. Ay, nahalamias grapes. Dagko kayo. Presko kayo dagway. Be, kuhaan ako kamay, be. Dili magkabantay si Sir Orlando nga gikuhaan ako ni oy. Aray lang ko magkuha rin sa ubos nga bahin. Aron na muraragwa tandog ka ba? Tamis uy. Kuha kong lima be. Muraragwa ko ha Sir Paulo? I said out.
Unsa pa may imong gitanga diya? Gusto kang guyuron ti ka paingon sa bintana aron makagawas ka? Sa bintana ko mo pag-iyon, sir. Where else? Ah. You think kay yagi ti ka og tarong sa pultahan? Kung ako na mismo ang muguyod nimo paingon sa gawas? Sir. Guyuron ti ka paingon sa bintana og itambog ti ka. Ha? So move your ass and get out! What? Di ka mulihok? Dili, sir. Oh. Oh. O may sugo sa mong amahan, sir, nga, dili ko mubiya din hangtod nga dili siya mabalik. Makasaba niya ko, sir. Kuyaw. Nahadlok ka ni daddy pero wag ka mahadlok na ako. Sir. Tiguang ka na, Koryo. Og dali na lang kaayo nga mabali ang imong kabukugan. Sir. Sa usa ko lang kasikad, mabali na ka ng hawak nimo. Eh. Gawas na. Samtang wa ko pa na buhata. Maglisod ka na unya sa paglakaw kung mabali ka ng hawak nimong tigwanga ka. Sir. Sige na. Sige, sir. Sige. Hey. Biday niyo, eh. Ako may naipit tinoon na eh. Pulos may mga isong amahan o anak. Ay, libog latag kinsa atong tumanon. Bida gyud. Husto. Akong tawgan si sir. Mas mayo nang may bao siyang napugosar ko pagbiya tungkol ni Sir Paulo. Mas masipang imong pagparangan ni sa ganan, Tinoy. Gusto man. Nagsunod ba kitang prosesyon? Hello. Sir! Kinahanglang mahinungdanon kayong toyo mo, Goryo. Aron dili mausik ang akong oras sa pagtubag nimo. Speak! Kon, sir. Ni ako sa gawas kwarto ni sir. O sa ganit pangalan ni imong anak, sir. Basta maunod to. Gawas ko, sir, kay gipagawas mo ko pugos ni Sir Paulo. Naglakaw lang ko balik silong. Basta! Dili magiingnan ta naman ka. Nga dili ka mo biya sa iyang lawag. Bugo ka ba yung sultihan? Dili man sa ingon, sir. Kuan mong gihudlat mo ko ni Sir Paulo, sir, nga itambok ko sa bintana o iagbong kung dili ko bugawas. Si Karan pagkiniyan nga kung hawag karon ko no mabalik. I don't know kung bugo ka ba lang, Goryo. O bugo ka gyud. Sir, Dili ka ba magkasabot, ha? Dingnan ta ka. Nga dili ka mo biya sa iyang lawak, hangtod nga dili ko mabalik. Di nga nung mibiya ka man, gawa pa ko, ha? Ug ipasagdan mo pa si Paulo, nga tuasod sa lawak, nga sila rang doha. Damn it! Balik ka ron dayon dito. Kung di ka gustong tagod-tagoron ka sa akong pagbalik. tingali masuko si Sir Paulo nga mubalik og suod, sir. Pastilan, iya ko niya tinudon na yung bada ko kaniya nga. Hadlo ka sa akong anak! Hadlo ka na, Sir Paulo, kung masuko, sir. Oy, isog kayo. Kuan ba, kanang dili siya musingka, mulupad ragritso ang kamot og tiil. O, waka kabantay nga naigo na dae ka na, sir. Lupad ba dritso? So, mas nahadlo ka na karon kang Paulo, kay karako kamoy nagsweldo ni mo hanggawa ka. Ay, kuan, sir, kanang dili man sa ingon, sir. Pues balik na si mong pwesto. Pagdali! Masayran ko gani, kapag ibuhat si Paulo sa igsoon. Galingon taon niya ka, o himuong laog sa dagko kong mga iro. Ay, kuan, sir, naglakaw na ko balik, sir. Ang mudagan ako. Sige, sir, bye. Balik na ko sa kwarto. Akbi anyway. Masandwich mo tanin nilang amahan o anak. Libog mo tagkin sa tumanon kay pulos man mga isog. Naabala na lang bala ni balik ko sa asoy. Ay, kapuyag sa kagbalik ko eh. Niyan ako silong balik na sa gusto. Third floor. Dumb. Look at you. You really do look like me? Huh. Nasayod ka ba? Nga unang higayon pa lang nga nakita ta ka. Nga gikauban si Denise. Gusto ko nang garas-garasan ang imong naong pinaagi dining hunting knife. Nga akong gikuptan karon.
Taas-taas kay kinabuhi unsa no. Unta kung wa ka palang muli kay niya itong ligsa na unta ka dito tungod sa gipuy-an ni Denise. Dili na unta kinahanglang magbayad ko og dakong kantidad sa imong higalang tikuwang. Kung matawag mo man siya nga higala, aron lang itukmod ka sa pangpang. And yet, you still survive. Yes, diri ka na gid mamatay sa ako mga kamot. Unsa ba'y unahon ako sa pagputol? Ang imong dextrose? Nope. That won't kill you. And imong oxygen? Still dugay ka bagyapong mamatay kung kini ang akong putlon. Ang imo kang pulso. You're gonna last for minutes or oras magani. Unsa ba'y mayong putlon gamit ining akong hunting knife? Saka, huh? Yes. Yes. Stupid me. Kadugay ba na kung nakahula-hula? Ang imong liog. That I'm sure nga mamatay ka diretso. Goodbye, short time brother. Sir Paulo, sir! Sir, usay mong bato, sir! Katisot, Oo, sa? Ayaw binuang, sir, ha? Ayaw binuang, sir. I'm not. Ayaw, sir, pa. Galingon ko sa mga mahal ko na yung magpatay ng imong igsoon, sir. So? Patay ko, sir. So? So, patay ko? Ano so? So, patay ka ko, sir. Di na ko makaginawa kay galingon gani ko ni Sir Orlando. Ilaw ko siya mga iro. Kung maabot si daddy, buhaton na niya? Oh, sir. Oh, sir. Utaon, sir. Utaon, sir. Mga ayawin daw hilabdyan ng imong igsuon, maluoy ka na ako, sir. Bahalag dili ka maluoy sa imong igsuon kay karon pa man mo nakita. Kita, sir, dugay naman tang nag-uban. Pagkatao na mo, nag-uban na ta. Mas maluoy yun ka na ako, sir. That's the trouble. Kay dili ko maluoy ni mo. Sir Paulo. As a matter of fact, mas gusto kong buhaton lang gibahad ni daddy ni mo. Naggalingon ka. Aron inig-abot sa imong amo, busog na ang iyang mga iro, kay gilawg na ka. Buset. Gibati ko yun may dili mayong buhaton karon si Paulo. Gadto sa iyang kiksoon. Mao nga paspasi pa kining pagpanaga nimo sa sikiran, Deloy. Palupara kung mahimo. Ay, kusog naman kayong daagan na to, sir. Gatos naman eh. Pues, mas pakusgi pa. Yes, sir. Buset. Kinahanglan ko na hinoong idilay ang akong pagpakikita sa doktor. Nga may atimaan ni Ella. Tungod ning pagbalik ta sa mansyon. Pagkalagot. Nakita na ang doktor sa una ni Ma'am Ella, sir. Sir Paulo, sir. Gusto na siya mapagsikat taon ako, sir. Sakit na kayo. I told you to stay away. Pero may balik ka. Sir, murag na bali na akong gusok sa imong pagsikat. Good. Ay. Kompletuhon ta na. Baliun ta ng tanan ni mong gusok. Aron, mas ma-enjoy ko. Gusto
na, sir. Gusto. Gusto. Tabang. Sige, panawag og tabang. Basi pag mubangon o kalit ka ng tao, pag gusto di mong protektahan. Iyaw kong pugsas pagsukol ni mo, sir. Musukol ka? Then, Bera, kung makahimo ka pa, sukol and let me enjoy this fight. Huh? Ano? Ina! Sir Orlando. Boring. I saw the now! Oh. Did you just post me? Tungod ka dili, ka na mo pa to. Nakita mo ba ang kahimtang ni Goryo? Bunog na kay siya, pero padayon kagyapong mikulata ka niya. Sir. Wapagani kung makasugod ni Ana. It was just a warm-up. Sir, malaway ka. Sakit kayo akong kalawasan, sir. Sakit ng iginawa akong kilid. Marag nabali, tingalin ang akong gusok, sir. Tinoy, tabangi kinis Goryo. Dada sa ospital. Musunod o niya ko ninyo. Ako man, sir. Ikaw na una ka ng bahala ka niya. Sige na. Dali ko. Marag agako niya ka. Agay. Hindi lang, hindi. Ayaw lang kayo pangusog, dali. Agay. Agay. Nakita mo na ang imong gibuhat. Wala din hing ako lingaw. Mugawas na sako. O sa'yo mo gibuhat ni? May bisita sa tong bisita. Dili siya bisita. Anak ko siya. Imong kaluha. Magkapila ka naman ako sultihin ni Ana. Sukad sa iyang pag-abot. O giingnan tansab ka. Dili ko mudawat niya. Hinungdan nga buot mo siyang patyon gamitin ng hunting knife? Ha? Imo kini, di ba? Yes. Wa kaman lang mo deny, you son of a bitch! Nganong mipahiyom ka? Hop! Nganong mipahiyom ka og sama ni Ana? Kay katawanan ka, Dad. Unsa? You just called me son of a bitch. So, anak balay kog usa ka puta? Am I a son of a bitch? Hop! Oh, sige! Usa, sukol ka! But ka mo ba sa gibuhat kong pagtamparos mo? Sige! Ipakita na kong imong kaisog. Sukol! Ug animal kang pagkaanak! Oh? Animal! Litsi ka! What? Ganun wa ni mo ipadayon na ang gusto ni mong buhaton. Go on! Hit me. Here! Mas ipaduol ko pa ang akong naong nimo. Ha? Here. Here! Go on. Hit me. Don't ever test my patience, Paulo. Nakaila ka yun na ko. Yeah, I know. So here. I humbly comply. Hit me. Animal ka. I know. Huwag kay batas ang pag-alak. I also know. What? Ganong dili mo ipadayon? Hit me! Nakasugod ka na hinoon sa pagdapat na ako kaganina? So ganong dili naman mo ipadayon ka ron? What changed your mind? Don't tell me. Nga may bahar ng imong kaisog. Should you step down from your throne as the head of this family then? Usa! Kaya nailan akong Orlando Bianca. Huwag kahadlok. Huwag pagduha-duha sa pagpasakit. Mapatay.
You never had those, Dad. Wa ako ka na makita ni mo sukad kaniya to sa bata pa ko. You were ruthless. Mao ka na imong ipakita na ako. Og maayo ko kanang nasunod gikan nimo. Oh, Don't tell me. Nga gipahumok niya ng imong giilang anak ang imong kasing-kasing. kaluha mo siya. Says who? Says I. Then make yourself believe it. Ayaw ko giapil-apil. Kawa ko'y planong mo ilan niya nga ako igsoon. Bisan ka no sa. Oh, you... Yeah, me, myself and I. Nag-inusara lang ko. Dili ko mo dawat niya ng maong klon. Dili. Oh. Paulo! Paulo, ayaw kong talikdi! Wa pa na mahuman! Oh, God damn it! Don't worry, son. Buhato na kong tanan. Aron madawat ka niya. Kay anak ti ka. Kaluha mong duha. Oh. Yes. Dili na ko makigayon sa pag-anha o pakig-atubang niya ng mga doktor. Just kill her. Igo lang nasayran ako. Nga nakikonsabo siya sa kong asawa. Aron tuntuhon ko. Kill her. But with no trace and make it fast. Dili na kinahanglang palaygayon pa nimo. Ah. Sedes, ikaw na ang akong isunod. Yes, ma'am. I'm so sorry, ma'am. Pero, dili ko mo balik sa syudad hangtod nga dili ko makita pagbalik si Piolo. Yes, ma'am. Yes, I understand. Yes. Okay, ma'am. Thank you. Nagpaibaw na ko sa among principal sa eskwelahan na nga dili lang una ko mo balik sa syudad. Samtang dili pa nato makita pagbalik si Piolo. I will take full responsibility ning maong hitabo, nay. Dili, Inday. Wa kay siya ini. Kami maimidani mo din, Pero iya ko magtutudlo, nay. Bisan na. Ayaw kargahas imong konsensya ang hitabo sa akong apo. May trabaho ka pa. Mao nga pasagdi ko nga ako nalay mo padayon sa pagpangita ni Piolo. Dili sa ko makatugot ka mag-inusara kas pagpangita ni Piolo, nay Sedes. Idaran ka na. Giampingan ka ni Piolo. Mao nga ampingan sa tika. Ma'am Denise. Salamat, Ma'am, ha. Daghang salamat. Mas makapagaan sa buot nga. Luyoning maong hitabo. May miduyog sa akong gibati nga kaguol. Dagan gud kaayong salamat, Ma'am. Nay. Kadiyot, nay. Ablihan una na akong pultahan. Kaon na, nay. Wa ko gutuma. Pero kinahanglang mo kaon ka. Dili ta makahimo sa pagpangita ni Piolo kung maluya ka unya. Mong sige na. Pugsa imong kaugalingon sa pagkaon. Salamat. Tabi o na, nay. Sigin sa makaning nanuktok. O sa tingali sa mong silingan din, Og nahibaw nga na uli ko. Oh, Piolo? Hello, baby. Piolo! Piolo ni Aka! Buhi ka! I miss you. I miss you. Piolo, di naman di kagikan, ha? Nasayot ka pas kabalaka nga mong gibati ni nanay si mong pagkahagbong o pagkawa. Daghang salamat kay buhi in town ka. Huwag hindi ko masayop sa kong gibati nga buhi ka pa. Diyos ko, salamat ka, luwas ka. Piolo, Piolo, hugot na kayo. Ang imong pag-akus na ako. Nahibaw kong nalipay sa tap, pero hugot na kayo, Piolo. Murag naglisod ako ginawa. Then let's die together. Hugging each other. Buhi ko! I miss you, baby. No.
No, buhi ko. Dili ka si Piolo. Buhi ko. Who am I? Buhi lagi ko. I. Dili ka si Piolo. Mabuhi ko. Buhi ko, Paulo. You remembered me finally. Baby. Ayaw na kong tawgaan, ha? Kaywa na ta. Dugay na. Siso. Ako. Dihang nasakpan di ka. Giputol ko na ang atong relasyon. Oh, no, baby. Maputol ang atong relasyon. When I say so. Bahala ka. Wa na ko'y labot ni mo, Paulo. Maumpahawa na gikan din eh. Oh. Naano sa kanay mo pahiyom? You used to like it when I smile. You love my dimples and my eyes. Oh. Nausap na ba? Nausab na. You don't find me attractive anymore? Dili na. Kung mao. Sige siya na gwapo, alam ni mo karon. Tell me. Oh. Kinsa? Ma'am! Nay Sedes! Nay, diha ka lang sa kusina, Nay. Ayaw pagdool din eh. Nga nung... Oh! Apo! Apo ko! Ay, Oops, buhi don't ka! touch me, you Buhi old ka, heart. bro! Don't touch me. Paulo, unsa ba? Nawatan ka na pag sa mga pabatasan? You left me. Kay imong sa. I said I'm sorry. Gipasaylo ta na ka. Pero buwag na ta. Then forget forgiving me. Kay mas gusto kong masuko ka na ako. Pero, may relasyon pagyapon ta. Kaysa pa sayloon ko nimo. Yang buwag na ta. Unsa? Dili ka si Piolo. Quiet, old woman! Paulo! Nakaila ka niya, Nay? How did you know me? Paulo! Paulo, ikaw ka na! Ay, wa man ko si mong pagdako. Apa nakaila ka ayaw ko ni mo dong. Kaluha mo si Piolo. No. Buhi ka. No. Abi kog patay ka na dihang gimugso ka ni Mamela. Wa ka na maginhawa ni atong higayon na, Paulo. Buhi ka. Buhi ka di ay. Paulo. I said do not touch me! Nay!